ila na daw ko ning giuli sa ubang lugar mamigos ba. Pag-post masayang kauban mamigos na unsa naman sad ni. Usa ka vlogger o vloggers kay duha man sila. Mga vloggers mamigos sa South Cotabato. Di pangkasap-an karon sa mga tao sa social media kay gapo sila mamigos nga nagdakop og tar share. Wala ba sila kabalo mga amigos nga bawal kini ikapon? Bawal gyud kani siya mamigos kay protected kani siya sa atong law sa Pilipinas. Diri sa Pilipinas nga bawal hilabtan. Bawal ta magsaba-saba sa dapit nila mamigos kay dali ra kay na sila mas stress yung unsa gibuhat sa maong vlogger mamigos. So farm boy man to no, farm boy farm boy to nga vlogger ng account sa ilang gibuhat mamigos. Ilang gigunitan ang duha ka tar share. Smile pa to na tar share niya usa mamigos murag nadlok. So luoy kayo mamigos. So mga nakakita sa mga video mamigos nang reklamo gyud mamigos og ingon sila dakpon ipadakop daw tong duha ka vloggers. Pero ang depensa sa maong mga vloggers mamigos nga ila daw ko tong girescue to nila mamigos kay samtang gagba sila mamigos. Nangahoy sorto sila baka abuton sa kato. Hapit nila maigo nila sundang mamigos maong ila na lang girescue. Ilang girescue na ilang gidakop. Ilang gikuha. Hinihinay gani pag mamigos kay para daw dili masakitan ang duha ka tar share. So ila kining gidala sa balay unya ilang gipakaon. Wow kay bawo unsa ilang gipakaon pero naay po dito sa South Cotabato nga ila na daw kuning giuli sa kalibunan unya kuyog ang taga DENR. So moto na release na nila mamigos. Ikani mong tar share mamigos noon ni siya sa Bohol. Samuha dito sa Bohol. So makadungog kay tar share mamigos sa Bohol gina. Pero naade pod ni siya sa ubang lugar. Na siya sa ubang lugar mamigos pa. Pero talagsaon lang kayo kay endangered species na ni sila mamigos. O mao to mamigos dagang gapos kay kanang wanted daw ko no ang duha ka vlogger ambot unsay kuan ani kanang tubag sa mga taga-gobyerno. Pero ang sulti lagi kina-release na daw pero kauban na ang taga DENR. So mao to na-release na daw. So dagan ako nung nagbash. So mao to siya mamigos ang tar share bawal na siya ikapon kung makakita mo. Pasagdi na siya. Kay looy baya kayo ni sila mamigos kay kanang kon ngani dali ra na sila mangluod kanang labi na ma-stress. Nang magkuan na siya kanang banana nila murag mag-suicidal kanang dili na mukaon ana ba inana na sila basta ma-stress man ang kanang ato na silang proteksyonan mamigos. Dili na to sila kapon pasagdan na to sila mamigos makakita ta o kanang ato silang proteksyonan sa ubang tao nga mangilabot sa ilaha mamigos. Pinato na ng duha nga wala taon kay Pao sa balao na. Pero ang usa mamigos tong laki ningon pagani ning likay pagani siya sa kamera ningon nga ayaw ko videohi ayaw po sa niya likay pa siya sa kamera pero kabalo din na siya nga bawa git. Pero gi-post masayang kauban mamigos bawa. So karon gipangita baga sila pero nag-release naman nila ambot unsa joy plano ni unsay tubag ato sa taga-gobyerno. Pero moro to mamigos
bawal sa ning pagkauno ning kuan daw kuno ang Tarsier. So that's it mga amigos, ako rin i-share ninyo para ma-aware sad mo, no? Pero ako gani mga amigos ha, sa tinuod lang taga Bohol man ko. Hangtod karon wa pa jud kita Tarsier. Mapawukad to sa din mo to dapit ay naaday siya sa Sagbayan Peak mga amigos. Amot na pa baka karon napo na siya sa kuan dito may Chocolate Hills. Kita sa nanimo sila sa mga tourist spot ba sa Bohol. So mo mga amigos, cute ba ya kayo ang kuan ang atong Tarsier gikunitan sa atong kuan balaki yan no. Iya pangino smile. Dawa si kay Baw na stress dito ang mga Tarsier mga amigos, nahadlok daw to nahadlok day ito nga basin kuan ba maharm sila ba. So maura to siya mga amigos.